naaba sila natunong sa fault line. Ang ilahang mga galon sa tubig nga buslot, nga buak. Bot pasabot, habwa tanan ilang tubig, walay mabilin bisag usa na lang katulo. Pero katong uban, natanggal ang taklob, naguyog-uyog, nagusik-usik. Karon, ikaw naa pa kay nabilin at least katunga man lang sa tubig. Katunga man lang sa galon nga tubig. Pero ang imong silingan, ang imong isig kaingon, nya mas labing naapektuhan kay natunong sila sa fault line, wala na gid sila tubig imnon. Karon na ay mga hinabang nga nagdala og mga tubig. Asa man namo ni ihatag kaning mga tubig nga among dala? At least nami dala tabang kada biktima maghatod may og katunga sa galon, tunga sa galon nga tubig. Asa man namo ni ihatag ning tunga sa galon nga tubig? Dito sa imuha nga naa pa kay at least half galon nga tubig ang nabilin? O dito sa imong isig kaingon nga wala na gyoy tubig nga imnon? Tungod na buak ang ilahang galon sa tubig, tungod sa pagtayog, sila katong naa sa fault line, sila katong mas labing apektado. Ibutang lang nato. So asa nato ihatag kining tubig nga among itabang? Kung ihatag na mo sa imo igsuon nga ang imuhang tubig na apakay at least katunga nga pwede pa nimo ng tilokon or pwede pa nimo ng daginoton hangtod sa maabot sa usa ka bulan, og ihatag na mo nimo, mapuno na pud ang imong tubig, maayo pud na. Pero unsaon man tong wala gyud mainom? Di ba? Isip mga Kristiyano, isip mga Pilipino, musabot ta ana nga sitwasyon, musabot ta ana nga kahimtang. Okay? So kung naa pa manggani tay makuha, napagani tay gamayng matilok, pasagdan na lang nato ang gobyerno nga unahon tong wala na gyoy makuot bisan gamay. Totally man, mo man nagingon totally, dili man ni partially, totally damage. Ang katong mga totally damage nga mga panimalay, sila katong priority. Okay? So, dire na ta. Dunay tabang ang dole. Giuna na niya ang pag-turnover sa checking ang nagkantidad sa 25 million pesos. Iyahang giturnover niya sa iyahang higala ang atong gobernador, kauban ang ato ang treasurer, si Ma'am Gemma. Atol dito sa kining cutting of ribbon sa opening sa bag-ong kananan og manok. Ilan ako isulti ang pangalan sa Mang Inasal diha sa G-Mall. Sila man ang special visitors. Silang duha, Governor Dudo Cagas and Labor Secretary Silvestre Bilio III. Kapita, samtang ang good news mga higala atong sauan karon. Parisa na tog kape ang good news. Dali lang Ako nagkakape mangyugod ko kay ngano. Sahay ang kaning atong programa pag gutom ka ang mahitabo ani basta gutom ka ang imong listeners gutmon pod. Yan na may ayo kong mangyari, no, yung kayo po ay nagugutom. So timpla muna tayo ng kape. Good news So nanay 25 million naanana sa Provincial Treasury's Office. Na din na ang ato ang department head sa Treasury. Tubaw pa more.
Office, Ma'am Farah Gemma Bedan. Ma'am, good morning. Kauban sa imong mga sakop diha sa PTO. Lang. Panggunit mo kay madala mo inigsuyop. 25 million ang giuna, nana sa region ang another 25 million. Tabang ni siya sa dole para sa mga biktima sa linog. At least dunay madawat ang matag beneficiary, at least naa sa almost 6,000 pesos. Sa kapin 8,000 ka mga benepisyaryo o posibleng mahimong beneficiaries ni ining tabang. Kapin 8,000. Tiaw mo na, dako na no? Dako na kanang daghan na og kapaingnan ang tabang. Karon, sama sa gihimo sa uban niya mga sa gobyerno, sa uban niya matang sa pagtabang, ingani ang nahitabo sa uban. Say for example, dunay usa ka senador mihatag og tabang. Sa naabot sa ako ang report, ano daw to 30,000 kada usa. I don't know pila pud ka mga beneficiaries ang nahatagan. Anang 30,000 gikan kuno sa usa ka senador. 30,000 daw. Hatag 30,000, comply requirements, hatag ng 30,000. Karon, naabot sa ato ang balita nga inay katong 30,000 iyaha tong gamiton nga matukod pagbalik or magpatukod og lain na usab nga balay. Kay totally damaged man sila katong gitagaag 30,000. Naabot sa ato ang report, unfortunately, wala kini gihimo. Ang 30,000 wala gipatukod og balay, human nila nadawat ang cash. Unya natingala ka sa beneficiaryo, wala katukod og balay pero bag-o og cellphone. Katupag yung Apple. Nga ang kantidad tag 32,000 na nakatapal pa siya 2,000. Diba? Unya unfortunately pag yun nanong naabot sa ato ang gani nga balita or panghitabo kay nagpatabang in taon sa ato nga ipanawagan kay nawala iyang cellphone. Basta paita no? Nawala. Karon sa Monday convocation last week, dili kagahapon, dili gahapon, last week, nagsulti si Governor Dodo Cagas unsa may himuon nato aning kwartahan ni aron dili ni masayang duli. Ana si Gob. Kay maunay mahitabo sa tabang sa gobyerno kung dili ni nato follow upon. Kung pasagdan lang nato ni sila. I-grocery nila ni. Isugal ba nila ni? I-shopping ba nila ni? Ipalit ba nila ni katong mga unnecessary nga palaliton? Kung dili nato ni i-follow up. Mapareha niya ni atong gipalit og cellphone, gikawat pagyod ang ending, wa na puslan ang kwarta sa gobyerno, perti sayanga. Ang nakapahimulos katong kawatan nga nagkawat siyang cellphone. Did you get my point? Did you get the point of our governor? Ni ana si Gob. Ang atong himuon ani para dili mausik, para dili mahimong useless ang tabang sa dole o sa uban pang mga hinabang.
Pero dinhi sa ta sa duli mag-focus. Ato ning himuon nya kining na term kalimot ka term, basta kay skills training siya. Gikinahanglan mo undergo og skills training kadtong mga gustong mo avail aning hinabang. Tagaan ka sa 6,000, almost 6,000 nga tabang nimo basta mo undergo kag training. Libre. Isa may di mo sugot, ana, ikaw pa'y tagag 6,000, ikaw pa'y libreng trainingon. Ha? Kisa ba na may buang mo reklamo na pud ana? Gawa sa abantibot mo? Ha? Gawas sa abantibot-bot, kisa pa may buang nga reklamo. Anak nga pamaagi. Tagaan ka nag 6,000, naapag yung kay makatunan after nimong mahuman ang training within 15 days lang. Pwede ka mag-training og masonry, carpentry og plumbing. Parehas na mo. Nag-training mig plumbing. Ako na'y namintura sa balay. Di ba? At least, naana kay skills ba nga pwede nimong mapagkitaan pag abot sa panahon. Oh. Ingana na siya. Pag human ako, halimbawa ako, nahuman akong training, ako na'y nangunay og taod sa among mga suga. Kini akong kauban po dire nakahuman po ni og training. Ano sa ito mo, bro? Ha? Electrical. Oh. Mangunay na siya hilot siyang asawa ron. Pagka-graduate niya electrical. Si Kuloy. Kailangan mong Kuloy kanang spokesperson sa PHO. Kailan ka na, bro? Oh, massage man na iya. Siya na po'y nag-ayos sa iyang kasilyas dito sila. Balay. Wala na sila nanguha og kanang mo trabaho kay sila na may nangunay. So kung nakuha ninyo, kung natuhog ninyo ang purpose or ang gusto sa gobernador, nagubaan man kag balay, di ba? Mo nang moabil ka. Sir, moabil ko ana, sir, kay naguba gyud among balay sa linog lagi, sir. Buanga gyud ana, sir. Ay, linog ba na? Linugan mi ba? Lami kainon ba? Ikaw ra? Yan ang istorya pa man kag usay nahitabo ang linog nga kabiday. Nangawingig ng puglupod. Pero pasagdan lang nato ng uba niya. Sir, grabe, sir. Wala na yun tanan. Nalinog, uyog kay sir. Uy, kami po. Uy. Ay mig dramahi da kay kami mura pud mig nangabuang atong liluga to. Numan sa natog tubig kay kuyaw kay ni. Ay tubig kapiday. Totally damaged yun mi, sir. Wala yun mi ani. Mura man gyud kag mamatay diha manang ayaw kuan kay ang importante buhi. Sige. Nagubaan kag balay mo nang mo-avail ka. Okay? So, nakay 6,000. Ibutang lang nato, nakay 6,000. Imuhaning ma-avail 6,000 manang or manong. Ni-avail ka anay kay gusto nimo at least makatabang man lang sa pagpabarog pagbalik sa imong balay nga natumpag. Okay? Now, unsaon man nimo og mahatagan kag 6,000 aber? Ipalit nimo og materialis siguro sa 6,000 lang daan
murag lansang lang na. Diba? Kung medyo daghan-daghan yun ang gamitan or pila ka sin lang na, pila ka kahoy. So dili gihapon ta kapabarog. Karon pangita pag yun ka ng kaila nga mo panday. Dili man siguro na mo panday og wa kay itonol. Diba? Betan ako panday kuhaon ko nimo. Oy, magpapanday ko be kay nakadawat kog tabang gikan dito sa dole. Oh. Magpapanday ko. O sige, ako'y trabaho din na. May na lang. Ini ang ihatag nimo sa ako pong ako pong pandayon ang among balay nga nangalumpag. Siya, ay, pwede tiway? O say tiway? Pwede tiway na lang, silingan bitaw ta? Kaila bitaw ta? Igsuon bitaw ta? Pwede tiway na lang? Pag-sure, oy! So, ang imuhang 6,000, kuhaan pa na nimog bayad, imong ibayad dito sa imuhang gikuha nga panday. Nya mao'y mo trabaho sa imong bay. Unsa na lang mabilin sa imo? Wala na. So, ang skills training nya imuhang i-undergo bag-o nimo madawat ang hinabang, maon-naon niya na gamito nimo. Naa na kay skills, ikaw na'y mangunay sa pagtrabaho. Ikaw na'y mangunay. Mo trabaho ka, mo panday ka si mong balay, kay na naman kay skills, gitrainingan naman nimo na. Human, pwede pa ikaw na mismo ang mupanday sa lain pang mga balay kung dunay magpa-trabaho sa imo. At least naa na kay skills ba? Abilidad ba? Abilidad niya na sa imo. Imo nang gitrainingan, imo nang gikatunan. Kabalo na ka sa pagdukdok. Nya dili maigo imong kamot. Ay! Di ba? Oh, nya daghang kay magpapanday. Oh, hindi man kay ka. Daghang kay mamalihog nimo or daghang kay mo request nimo magpapanday. Makakwarta na ka. Pero pag wala skills training, tagaan ka lang diritsog 6,000 gikan sa dole. Pagkadali araan ang hutdon, bayad lang daan sa panday, wala na, kulang ra kay na. Pang materialis pa. Did you get my point? O ni ang naka-good news ani, pwede na mong mupasa sa inyong mga application. High school graduate, pwede na. Okay? Dala lang ninyo inyong resume sa Peso Office dinha sa Kapitolyo.